Nakuhaan sa kamera ang pagkahunlak nining usa ka balay sa barangay Talamban ato sa pagbunok sa kusog nga uwan. Atong sayran ang detalye ni pinagi sa live report ni Nico Sereno. Nico. Yesla, nahuli kam kining pagkalusno sa usa ka panimay diha sa may sitio Lower Talamban, tapad ra gyud sa sapa sa Butuanon. Nakuhaan sa video ang pagkahugno ning usa ka panimay sa may sitio Lower Talamban kagahapon. Mabantayan ang pagdahili sa yuta kundiin nadala ug nahunlak na ang Pinoy-anan. Ang duha ka andana nga balay iya sa pamilyang Seno natukod ni adupang tuig 2006. Matod sa tag-iya, pipila ka buwan ang nakalabay, nakabantay sila nga may miliki sa culvert tapad sa ilang balay. Ang maong drainage nga pakurba paingon sa direksyon sa sapa, giingong adunay crack kundiin midagayday ang tubig. Gi-report na nila kini sa barangay. Nailiki ang kuan ang iburnal murag ang riprap gali. So nahinay siya kapakpak andun na inana siya sa kadugay ning balaya pila nak bagyo na agyan ani wa adun ni siya na naunsa gali. Oh. Tungod adun ang iburnal. Pipila ka adlaw sab nga wala magtulugan ang tag-iya sa ilang balay human makakita og mga liki-liki. Sa miaging adlaw, una nang nahunlak ang parte sa parkinganan sa mga sakyanan. Ako mga gamit na pa diha. Nasa ko mga pang-printing diha, mag-print man sad ko. So nabilin diha ang kumakuan kay wa expect nga may nanaan jud siya tanan. Nahuwasan lang ang tag-iya nga walay naunsa. Sa phone interview mato ni Kapitan Dario Arcilia, naka-report na ang tag-iya sa ilang unang nabantayan ug sila sab sa barangay mo'y mipahibaw ini sa Department of Engineering and Public Works sa Cebu City. Sa inspeksyon, girekomendar nga pabiyaan na gyud ang dapit. Kati sir yan, agad nila i-reply nga evacuation gid ang ikuan ato sa kuan sa disaster. Sama sa nang i-report para makuan, ma-reprap, mag-action. Kung sa DPW sa Cebu City, amo siya nang nagpasa na report ng may tagmakuan na naging plan. Taliwa sa hitabo, muhatag og ayuda ang barangay kanila ug mi-endorso usab sa pamilya ngadto sa syudad alang sa tabang nga ikahatag. Gawas mo dong. Gawas mo dong. Pangita mo. Samtang ning mga higayuna lan ato ipakita ang sitwasyon din sa atong nahimutangan karon. Atong subling gibisita ang sitio B1 din sa nasipit sa barangay Talamban. Mihubas-hubas nagjutay ang tubig dinhi ning maong lugaralan. Kini atong nahimutangan mao sab ni imong nabisita ni atong kagahapon sa miaging adlaw nga medyo tagahawak gyud ang gitas-on sa tubig. Nihubas na kunog sugod matud sa mga residente ang tubig dinhi. Kagabi hangtod kaganihang buntag nga hubas-hubas na gyud ang tubig ning maong lugar. Doon na lang portion ini kini atong himutangan karon nga doon na paghigamayng tubig apan pangkutob na lang gyud sa tiil o sa ankle na lang bali ang gitas-on sa tubig dinhi. Matud sa mga residente posible kuno hinungdan sa paghubas na sa tubig dinhi kato sa nahitabo sa unahan nga subdivision dinhi sa pagkahunlak sa ilang kural posible kuno nga mibalhin o isibog dito ang tubig maong nahawan-hawan sab og nakagihawa na ang mga residente dinhi sa sitio B1 sa Talamban. Ato sa hinabi si Captain Dario Arcilia sa barangay, matud niya moabot sa 420 ka mga residente tanan dinhi sa barangay Talamban ang naapektuhan sa lapad nga pagbaha dinhi sa maong barangay sa miaging mga adlaw. Nakatunol na og ayuda ang taga-barangay alang sa mga apektado nga mga residente. Wala na hinuon sab kuno sa sila mo declare og state of calamity apan bigamit sab gyud sila sa ilang pondo aron itabang sa tanan nga mga naapektuhan. Ato ipakita dinhi pipila kini sa mga kabtangan sa mga residente dinhi nga nang lutaw gyud kagahapon og niadtong miaging adlaw sama nining speaker o component o sound system nga di na gyud kuno mapahimuslan tungod kay nahumol naman sa tubig baha. Nagpadayon ang mga mulupyo dinhi sa pagpanglimpyo sa ilang mga Pinoy-anan labi na gyud sa paghawas sa ubay-ubay nga lapok nga misod og misanap sa ilang mga balay. Sugod pa niadtong miaging adlaw nunot nining way puas og sagunson nga pag-uwan-uwan niadtong miaging mga adlaw dinhi sa Metro Cebu. Mao kanang latest gikan din sa nahimutangan lan sa sitio B1 sa nasipit sa barangay Talamban. Okay, daghang salamat, Nico Sereno.